Maayong adlaw sa tanan, palihog kog abri sa inyong Biblia sa librong John, chapter 19, verse 30. When Jesus therefore had received the vinegar, katuning time na gilansang na si Jesus sa krus, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up the ghost. Before namatay si Kristo, miingon siya, "Kini, natapos na. It is finished." Akong pangutanan nimo, kung si Kristo miingon, "Kini, natapos na," unsa may mahuna-hunaan nimo para sa imuha unsa ipasabot ni Jesus Christ sa "It is finished." Para may bal-an nato kung unsa ka kasigurado sa imong salvation, i-check nato kung ang imong gihuna-huna nga makaluwas nimo is the correct doctrine para sa ato ang Christians karon. Importante kaayo gyud nga ikaw mismo sa imong kaugalingon kabalo ka kung asa ka padulong pag mawala na ka diri sa kalibutan. Kay giingon sa Biblia, ikaw makabalo kung ikaw na ay eternal life or kinabuhing dayon. Giingon sa 1 John 5:12 and 13, siya nga nakabaton sa anak sa Dios may kinabuhi, ug siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Kini nga mga butang gisulat ko kaninyo nga mituo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon. Gingon diri nga kitang mga mituo, masayod nga kita adunay kinabuhing dayon. Nganuman, una, kay nakaila naman ta kung kinsa ang muhatag sa tuwa o kinabuhing dayon. Ikaduha, kay mituo ta sa mihatag. John 3:16, kay ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan, nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak, aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya, dili gayud mamatay. Apan adunay kinabuhing walay katapusan. Of course, ikaw mismo diha sa imong kaugalingon makabalugyod ka kung tinuod gyud ang imong pagtuo sa Ginoong Hesukristo. Kung gikan gyud sa imong kasing-kasing ang imong pagtuo sa Ginoo, ikaw mismo makabalo nga ikaw malangit. Kung dili ka sure or wala ka kabalo kung malangit ka, what if kung panalitan wala pa gyud ay ka naluwas? Giingon sa Bible sa Revelation 14 verse 10, ang mga makasasala ning wala naluwas. Giingon diri, paantuson pinaagi sa kalayo ug asupre. Unsa kadugay sila magantos? Giingon sa verse 11, ug ang aso sa ilang pag-antos musaka hangtod sa kahangturan, ug sila walay pahulay sa adlaw ni sa gabii. Bati kaayo paminawon ug hadlok kaayo paminawon. Pero unta nahadlok yug ka, kay aron pangitaon gyud nimo ang Ginoo. Kay kung namatay ang usa ka tawo nga wala naluwas, giingon sa Biblia, wala na second chance sa impyerno. Imagine, mag-antos sila sa kalayo forever o gapadayon ang ilang pagkasunog sa adlaw ni sa gabii. Diri sa kalibutan, isa rin pinakasigurado ang atong kamatayon. Hebrews 9:27, ug maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay, apan human niini ang paghukom. Mutuo man gyud ta nga kitang tanan physically mamatay, kay tungod kana sa atong sala. Giingon sa Romans 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kinsa man sa tuang wala nakasala? Wala, di ba? Giingon sa Biblia, kay kitang tanan nakasala, kitang tanan nagkulang sa himaya sa Dios. Pero ang maayong balita ni Kristo kay dili na nato kinahanglan mag-antos sa impyerno kung ato lang dawaton ang bayad ni Kristo. Siya miingon, kini natapos na. It is finished. Mao nang mianhi sa kalibutan sa Hesukristo para bayaran ang bayad sa atong mga sala. Ang pagtubos ni Kristo sa tua kay matawag natog maayong balita. Amen? Ang gibuhat ni Kristo sa krus kay ang gitawag sa Biblia nga gospel, meaning good news or maayong balita. Mabasa nato ang gospel sa 1 Corinthians 15 verse 1-4. I declare unto you the gospel. Unsa ang gospel? Giingon sa verse 3, how that Christ died for our sins according to the scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the scriptures. Giyon sa pagkamatay ni Kristo.
Revelation 1:5, He died by shedding His blood. Nganong importante ang gipaagas na dugo ni Kristo sa krus? 1 John 1:7, kay ang dugo ni Kristo nagahinlo kanato sa tanang sala. He was buried, gilubong siya, nagpasabot lang nga namatay gyud siya. Period. Kay iyag yung gihatag, iyang kinabuhi, iyang gisacrifice iyang life para sa tua. Kinahanglan niya mamatay kay siya ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. John 2:2, og siya mao ang halad sa pasiguli alang sa ato ang mga sala, og dili lamang alang sa ato kundi alang usab sa sala sa tibuok kalibutan. Siya ra gyud ang perfect sacrifice. Sa 33 ug tunga ka tuig ni Kristo diri sa kalibutan, sukad-sukad wala gyud siya nakabuhat og sala. Imagine, sukad-sukad wala gyud siya nakapamakak. Kinsa man ang wala pa nakapamakak sa atua, si Kristo maskin kausa wala gyud nakahuna-huna og dautan sa laing tao. Maskin kausa wala gyud nakapanglibak, wala gyud nakapamalikas, wala nakasupak sa ginikanan. Ako, sad-an gyud ko sa tanan. Pero ang good news kay buhi ang ato ang Ginoo ug karon naa na sa langit. He rose again. Ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay. So si Kristo niagi ana nga madugo nga panghitabo kay para lang bayaran ang bayad sa atong mga sala. After niya mabayaran, nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Siya ang nag-antos aron pinaagi sa pagtuo dili na kita kinahanglan nga mobayad sa atong mga sala. Siya namatay aron kita mabuhi uban kaniya sa langit. Ang ato nalang buhaton is dawaton ang free gift of eternal life, ang grasya sa kaluwasan. Kay ang gibuhat ni Kristo sa krus, kay usa kini ka grasya. Diba ang grasya is something na imong nadawat nga wala nimo gihaguan o gibayaran, sakto? O kung ang eternal life is a free gift, diba ang gift kay kinahanglan pa nimong dawaton para maimuha na? So ang salvation o kaluwasan kay dili siya automatic. Kay kinahanglan pa gyud nimong dawaton ang gift. Kay dili man ta mga robot nga giprogram sa Dios nga unsay buhaton. Kay iya man tang gitagaan og free choice. For sure kitang tanan mo tuo nga gitagaan ta og free will ni God. Amen? So naara sa tua kung dawaton o i-reject ang gasa sa Dios. Giingon sa Biblia, ihatag sa imuha ang free gift kung imong iingon sa Ginoo nga imo kining dawaton. Unya madawat ra nimo ni kung mutuo ka nga gibarya na ni Kristo ang regalo nga iyang gihatag. So imong madawat kung imong iingon sa Ginoo nga imong dawaton ang free gift. Kay giingon sa Romans 10 verse 9 to 13 nga kun imong isugid, imong i-confess, pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong ug pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. Kasi bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Nagpasabot nga tungod sa imong pagtuo, imo kining isugid o imong iingon sa Dios in your own words. Moampo kaniya nga imong dawaton sa Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas o manunubos. Gitawag nato si Kristo nga manluluwas kay giluwas ta niya sa linaw nga gadilaab sa kalayo ug asupre. Gitawag sad siya nato og manunubos kay gitubos ta niya sa atong mga sala. So kung mutuo ka nga gibuhat na ni Kristo para sa imuha, ug mituo sad ka nga siya nabanhaw, giingon sa Biblia, ikaw gyud maluwas. I-pray lang nimo sa iyaha nga imo siyang dawaton nga imong Ginoo ug manluluwas. Imong iingon nga ikaw misalig sa natapos nga buhat niya sa krus. Basta in your own words, kung unsay sulod sa imong kasing-kasing, kana ang imong iingon sa iyaha. Walay sayop na prayer para sa atong kaluwasan kung ang imong pagtuo dili kawang. Meaning, si Kristo ug ang iyang gibuhat ra gyud ang muluwas nimo, maora na imong saligan. Again, dapat nimong masabtan nga ang mudala nimo sa langit kay ang pagtuo nga kita gitubos na ni Kristo diha sa atong sala. Tungod kay dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Dili ang atong mga maayong buhat ug dili ang atong pagkamatarong ang mudala sa atuwa sa langit. In short, we are saved because of what Jesus did for us and not because of what we are doing or will do for Him.
Giingon sa Biblia, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo, ug kana dili sa inyong kaugalingon. Kini ang gasa sa Dios, dili sa mga buhat. So dili ang imong pagkabuutan, dili sa pagsunod sa 10 Commandments, dili ang water baptism, dili ang religion, dili ang pagsimba, dili ang pagpangumpisal, dili ang pagsunod sa Sabbath, dili ang pagsalig sa imong kaugalingon. Kana bitang moingon ta nga mas daghan unta kog nabuhat nga maayo kaysa dili maayo. Good deeds kaysa bad deeds. Nganong dili man kana ang mudala sa atua sa langit. Giingon sa Isaiah 64:6, ang atong pagkamatarong kay samara sa hugaw nga trapo. Pero tinuod nga isip usa ka Kristiyano magbinuotan ta. Magtinarong ta, magsunod ta sa mga sugo ug tudlo ni Kristo, pero ato nang gibuhat or buhaton kay kita naluwas ug dili para kita maluwas. Sa akong opinion, dapat lang gyud magtinarong ta ug magbinuotan. Kay unsa na lang may maingon sa mga wala naluwas kung bati kaayo ang atong testimony. Unsaon na lang nato pag-witness sa ubang tao kung ang atong testimony samara sa tao nga wala naluwas. Unta karon nasabtan og nahibal-an na nimo ang tubag sa kung unsay pasabot sa giingon ni Kristo nga natapos na. It is finished. Mangutana ko nimo karon kung wala pa ka naluwas, kanusa pa man ka maguna-una sa imong salvation? Pag wala na'y oras, pag ulahin na ang tanan. Si Paul miingon, "Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation."